Cebu City Police Office nibutyag nga nagkadaghan ang mga batang nalambigit sa krimen dinhi sa syudad sa Sugbo. Si Inspector Arieza Otida sa Women and Children Protection Desk sa Cebu City Police Office niingon nga gikan Enero hangtod Disyembre sa niaging tuig ang kaso kalabot sa mga children in conflict with the law niabot og 201. Samtang gikan Enero hangtod Setyembre ning tuiga dunay na monitor nga 170 ka mga bata. Sa press conference kagahapon ato sa selebrasyon sa Children's Month, ang mga representante sa DSWD Central Visayas ug Kapulisan nibutyag nga mabasol ang kakuwang sa atiman ug giya sa mga ginikanan sa pagdaghan sa mga bata nga nakalapas sa balaod. Si Grace Yana, spokesperson sa DSWD 7, niingon nga importante ang values nga gitudlo sa mga ginikanan ngadto sa mga bata. Responsibilidad sab sa mga ginikanan ang magsilbing magtutudlo sa ilang mga anak.